setup sa ta guys Gi-appeal na ako record ang setup kay appeal mas bayad pag setup. YouTube na appeal ya pag bayad YouTube na. Okay, setup ta. Ako'y lights on. Okay. Lights on. Okay guys. Hello guys! Mga hapon sa inyong tanan! Okay. Tata ilisog. Hey guys, mga hapon, may hapon ito sa inyong tanan. Sa wala nakabantay, huwag mo kabantay o pumay ka Sara ka book ka follow sa ko Actually, pwede ko kabalo kinsa na. Wala ko'y up para pa na. Pero yeah guys, may hapon sa inyong tanan. May hapon, saba kagahapon sa wala kabantay ug sa mga nakabantay. Wala mo yun mga bantay. Pero wala ko nag-upload kagahapon kay sa rason nga kusog ang ulan unya saba kayo then nakalimot ko nakatulog ko. Okay, fine. So muni siya una na ko nga style sa buhok. Ikaduhan ako nga style sa buhok. Tulo na ko nga style sa buhok. Una na pod. Okay. Ano na lang, ha? Okay, shaggy. Ambot, sani nga style. Okay, guys. May hapon sa inyo. Mag-discuss ako about sa itong mga discussion, mga reaction, mga Armalite ammunition. Okay, mga unsa pa na siya diha. So, mag-discuss ta guys about sa dagan mata topic nga nunaan. So, una is about sa ato ang nakita ganina is unboxing ni Matteo Godicelli. So nakita na ko ganina ang controversial niya nga unboxing. Ayos kayo. Ikaduha po na ako nga topic is mo-react ko sa mga reaction sa Blackpink. Okay, trending. So na ko na nga kita sa YouTube, okay? So na ko nakita sa YouTube og nganong ingon ana og unsay lang ginahimo para dagan sila og views, which is okay siya. Kay naa may mutanaw. As long as na mutanaw sa imo whatever unsay mong content, yeah, that's good. And as long as ang imong content is relevant pod sa imong ginahimo, okay, that's good. Ikatulo, dahil na akong topic is about GMRC, which is the possible unsa. So, nako tulo ka topic. Okay. By randomize. Bitaw guys, mag-testing ko randomize sa ako ang Excel. Okay, by randomizing sa ako ang utok, ang gusto gina ko una i-discuss karon is about sa GMRC, which is gi-propose naman siguro na ni Senator Mig Zubiri, and murag nahimo na siya nga kuan karon kaning law or something, nahimo na siya nga sa tawag na bill or resolution nga ibalik na ang GMRC, and dun sa patoy lain values mo siguro to sa pato. So ibalik siya sa ato ang curriculum, which is okay kayo. Okay. Gadako ko nga with GMRC among subject sa una sa naa sa curriculum, and not only that, ang GMRC will boost sa the way is so wala naka-apas sa GMRC or sa nakalimot or unsay meaning sa GMRC is good manners and right conduct na siya nga education, which is gasugod siya unsa dapat ang good manners nato sa bata pa ta, then the right conduct nato or the ethics nato sa public and private places. Okay. Ang kulang na lang ana is to incorporate dadto sa ato ang tradisyon, by ato ang tradisyon and by international tradition. Para sa ako wala mo ko nakabasa sa bill. Para sa kuha is positive na siya and good na siya para sa ato. Anong good siya? Tungod kay sa tong society karon dili na nato mapugnan ang or dili na nato ma-drive ang improvement about sa ginatawag nato nga online community and ginatawag nato and online accessibility. Daghan sa to ang mga parents nga dili kabalo unsaon pag butang og restriction ang ato ang mga anak, which is mostly sa atong mga cellphone karon gi-incorporate na nila diha is natay ginatawag nga kids safe mode or ginatawag nila nga safe parental
parental mode, something na mga ingon ana. So nay mga restriction ang bata, dili siya maka-operate ana or dili siya makasulod sa mga nga sites with the restriction sa atong cellphone or sa atong laptop or sa mismo sa atong browser sa atong PC. Kabalot ana. So kana siya nga mga butang manggod is mas maayo ma-incorporate na nato siya dadto sa education system mismo, which is ang atong bata pag magsugod nag eskwela mas daghan og oras nga active ang ilang una-una kung nasa eskwelahan. Okay, diha na to makita kung unsa dapat nila pagrespeto sa privacy sa uban or diha nila mabuta, which is dapat incorporate nato na diha, dili lang ta ingon nga dadto lang sa traditional or cultural, kinahanglan moto ta sa international scale, moto ta sa modernized scale nga GMRC. Okay, kinahanglan i-respect na to ang ato ang isig kataw, not only sa ato ang real community kundi mismo sa tong virtual community, internet community, inana. So kinahanglan na nga ma-upgrade na to into something mas modernized. And if naa na magaling, okay gyapon kayo. Kung na-appeal naman na sa bill, okay gyapon kayo. Sa ako apong pagdako, sa akong pagdako nga na IGMRC, dagan po ko natunan. Pero kinahanglan nato is karon mas comprehensive, mas scientific, and mas mo-absorb sa bata mostly. Okay na sa mga teachers na nang responsibilities, and I know ilang profession is ni-adapt ana. Same ra po na siya sa ako as a engineer. So among profession is kinahanglan mo adapt sa modernization and innovation. If dili mo himo ana as an old style sa engineering, dili na mo click karon. Okay? So wala siya. Kung old style gihapon natong gamiton sa GMRC, dili na mo click karon. Labi na sa una, pwede mi bunalan, pwede mi pa-squat, pwede mi padagandagan, which is karon na mga bata manumbong na. Okay? So dili na mga bata nimo karon mahatagan og physical nga pamaagi sa disiplina, which is mas lisod para sa mga teachers, di ba? Dili na mahadlok ang mga bata sa mga teachers, mali na ang giingon na sila makita sa internet nga something ingon ana. So ang may tabo po dayon ang drive sa ilahang attitude towards sa ilang teacher is dili na gyud pareho pa sa una nga grabe gyud mi kahadlok sa mga teacher, and we respect our teacher good pag-ayo as we respect our parents. So ingon ana mi sa una gyud, and kung makasilingan pagid mi og teacher na mo, hadlok is tanan. So hadlok kayo ba? Okay, pero okay ra gyapon. And okay, so mo na siya. And for sa GMRC nga ginaingon nato is gusto lang ko i-share pod ako nabalaan sa uban. Example for international scale is na ang China, na ang Japan, something na is more on na po'y uban is na po'y about discipline, about sa sports. Okay, so believe ko sa ako mo believe lang ko, allow me to share my opinion and to share my experience and to share kung sa akong nabalaan. Dili man ingon nga pwede na to himuon diri small lagi na lahi taw culture. Pero sa Japan, believe ko sa Japan is why ilang mga bata is ginatudloan nila mismo og independency. Bot pasabot is dili bitaw dependent sa lain tao or dependent sa ilang parents pag abot sa eskwelahan. Ginatudloan nila og sila mismo ang mag-cleaning, then at the same time pod sa ilang cleaning pagid is systematic. So ginaingon na to systematic is kana bitawng matun-an nimo tanan, dili bitaw ingon nga same gyapon sa to pero ang nakanindot sa ila is with quality, something ingon ana bitaw mas comprehensive lang. Nagyapon ta ingon ana, which is mo gyapon ako nadakan. And nakanindot pud sa ila is the way sila mo address sa tao, the way sila naay tahod tanan, silbi naagay casual leveling. Okay, so example, manghudta ka, magulang ko nimo, mutahod ka, something na magyapon na diri sa tuwa, pero gakawala na gyud. Something imong papa, imong mama, driver, dili ka pwede mo
mutawag lang sa iyong pangalan, sa driver nimo siya or something ina. So there is a respect na sa age gap or sabi sa nun sa mga which is nindot siya. And sa China pod, daghan kay sila og sports, then nakanindot sa China karon is ga-open sila. I mean dili man nindot pero hadlo na mga universities nila is ga-open sila og mga local languages sa tibuok kalibutan which is ilang ginatun-an. Mo na lang nasa lang international studies and nasa lang yung international language is why na-experience na ko na. So I've been there and I've been talking or I was talking with a scholar sa Anang University and yeah, good kay siya. Ang nakanindot sa iyaha is British ang yang accent. So maglisod kog sakbot. Okay. So much for that and na-share na ko akong opinion and ideas. So thank you guys and I hope to see you soon. Ugma na po for another topic. Okay.